Maayong adlaw sa tanan. Kini si Engineer Antonio Biyang, ang kasamtangan nga General Manager sa Cagayan de Oro City Water District. So, buot lang nako ipaabot sa atong mga katawhan, sa atong mga konsumante sa Water District. So, after lugar nato siya na-receive ang maong notice of disconnection adtong March 1 while traveling back to Cagayan de Oro, I immediately called up our board of directors and then also informed katong atong uban nga board of directors regarding sa maong notice of disconnection, no? And then after atong problema sa weekend nga na-resolve na, nag-convene dayon, no, ang atong MANCOM, ang atong EXECOM immediately to kaning hanayon ang atong mga action plans, no? So we prepare ourselves for hoping for the best and at the same time ang sa worst scenario. So adunay kita yung mga action plans nga gi-line up for approval lugar sa board. Kay ako na naman siyang gihinahinay. First is that we wrote LUA and OGCC seeking their advice on how to handle the matter. And then nagtan-aw sad kita og mga legal nga mga pamaagi on how to prevent, no, kanang disconnection kung pwede. And then to dayon kining idadon dito sa buhatan ni Mayor Clarex, kay importante man sad nga mag-collaborate kita sa opisina sa mayor, kay kani siya it's no longer a problem of Water District but a problem of the city already, because this would affect the constituents or the residents, mga lumulupyo sa dakbayan sa Cagayan de Oro. So atong gitan-aw dayon ang mga posibilidad kung ugali ang worst scenario would be COVID to halt or stop the supply. Kung unsa atong buhaton, kay that's about 80,000 cubic meters per day. Ang capacity sa Cagayan de Oro is only about 120 cubic meters per day. Atong demand is nasa mga 200, mao na atong gaihatag. So asa man kita karon mokuha sa kanang mawala puhon nga tubig kung if ever ilang dayonon ang pagputol. So atong gitan-aw kay aduna naman kita yung mga other private water players diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro, mao kana karon atong gi-ready ang atong system, and we will recommend to our board for emergency purchase of water. Ang pinaka lugar, ang pinaka kanang dali lugar gyud nga makakuha kita og tubig diretso is dito man ta mokuha sa Rio Verde, kay connected naman atong line sa ila. Kay naaman sad sila planta nga about 100 cubic meters per day ang capacity. So dito kita mukuha sa ila kung legally possible. Aduna pod ang South Balibago dinhi dapit sa Ipunan nga ato gyapong ma-utilize ang ilahang capacity which is about 10 MLD para pag-supply lugar din sa west side area sa Ipunan, Bulwa nga mga areas. O dinhi sa Indahag, dinhi sa ibabaw lugar sa Tagwanaw, naama din na ang linya sa GNA Hydro, naapo din na ang linya sa Mindanao Cooperative Water System Federation, nga pwede gyapon ta mo collaborate sa ila if ever nga mahitabo kani siya. That is why ang among mga plano is after sa atong board meeting ato na ni siyang ipa-approve daan ang atong emergency purchase, and then we will publish this on the PhilGIPs and our website also para ma-follow nato ang procedure, no, regarding sa kanang gitakda lugar din sa Republic Act 9184 para nga baka kuan kita, no, maka-purchase kita og tubig para nga magamit nato, no, para nga katong mawala nga supply coming from Kobe ma-replacean ko to siya from other bulk water suppliers. So usa lugar na siya sa atong gitanaw. And of course nagpadala sa tagsulat sa ila. We wrote them yesterday our reply. We sent our reply to them through email. Gipadala nato dito sa ila, pa-receive nato sa ilang office din sa may gateway sa Limketkay, and gi-email nato sa ilahang sa ilang office sa Manila nga willing kami makig-istorya kanila, kay in fact nag-reach out naman tadaan, no, and hinaot nga ilahang tagaan katugbili mag-istoryahanay, kay gipasabot nako nga kung i-insist gyud lugar
ang maong kanang ilahang interpretation nga every 3 years mag-increase sila or mag-adjust. Unya ang water district dili pwede makasabay sa mga increase kay taas pa man ang proseso nga pagabuhaton sa pag-apply sa water rate didto sa luwa, then ang mao nga kontrata dili gyapon siya mo last into 30 years kay moabot man ang panahon nga mabankrupt ang water district. Kay sa ako nang giingon, unsa man ka paliton nimo og 24 ibaligya nimo og 21, dili na siya sound business, no? So mao na siya nga ato lugang ipasabot sa mga katawhan nga taliwala ni ani naningkamot gyapon ang water district nga ma-mitigate ang impact sa kaning threat of disconnection from our bulk water supplier. So we are happy nga naapon ni sila karon din ang other private water operators. And atong tan-aw na, I have already instructed our engineering department to ready our system kung asa ang atong mga receiving points or take-off points para sa atong kaning mga private water operators. For example, sa Ipunan, i-check na naman ang area kung asa na mo ma-receive ang bulk water coming from South Balibago. Napo din sa Lumbia from the Mindanao Cooperative Water Federation, napo sa GIA Hydro, dito dapit sa Tibasak, din sa Indahag, sa Upper Kamamanan, so that kaning mawala, ma-replenish na to or mapulihan na to coming from other water districts, so that dili lugar gyapon kayo maapektahan ang atong mga konsumante, or kung naamang gani pagkaapektar, at least dili kayo grabe and ma-augment lugar nato dayon pod sa pag water deliver until nga makakuha kita og dako lugar. I mean, final solution would be kung dili man gani sila mo kuan is hopefully ma-terminate na lang ang contract kung dili na nila gusto nga mupadayon sa rate nga 1660, kung dili nila masabot ang sitwasyon sa water district ug ang hangyo lugar sa mga katawhan nga dili magpa-increase. So siguro mas maayo siguro nga maundang na lang. So nagpasalamat ta kay ang atong city council nag-initiate na pag-review sa mao nga contract on the possibility of probably terminating the contract, and we can purchase a cheaper bulk water from other bulk water suppliers. So kaning atong atubang karon nga problema, no, so sa parte sa water district, together with our management and of course our board of directors, nagbuhat gud kita og tanan nga mga aksyon para nga ma-ensure nato, no, nga ma-continue ang supply sa tubig dadto sa atong mga konsumante. Pero acknowledge namo nga dili siya sayon o kinahanglan namo ang tabang gud, no, sa atong buhatan sa City Hall sa Mayor Clarix Uy ug sa atong City Council nga matabangan kami, no, kay daghan mong kay mga legal siguro nga mga impediments nga atong tan-aw dinhi nga kay ang pinaka-easiest way man to solve and to siguro to ensure that water supply will be continue is to purchase immediately, no, emergency purchase to Rio Verde, from Rio Verde, kay nakakonect naman ang linya nato with them. Ilaha man na siya, existing na siya before pa sa Kobe, and sila raman pod ang naay kapasidad nga dako, no, kay other players have only 10 MLD capacity, 20 MLD capacity, 5 MLD capacity, but Rio Verde has about 100 MLD capacity, sufficient to address or to supply the demand that we need lugar, no, daily demand nato, which is about 80 MLD. So kana siguro ang among kapangayoon nga tabang, og dinapod kami mo proceed if ever gyud lugar worst come to worst, Kobe would stop the supply by March 31. So atulog ang hangyo sa buhatan ni Mayor Clarix Uy nga kay mag-coordinate man kami kanila, kay this is no longer a problem of water district,
but a problem of the Cagayan de Oro City. And of course, si Mayor man ang naadinha nga atong amahan sa dakbayan, so kami naghangyo nga matabangan kami. And we are very kanang confident nga with the help of the city, with the help of the city council, with the help of Mayor Clarix Uy, ma-overcome nato kini nga problema together, no? Kay gamay kani siya mga pagsulay lang to make us a better water district, better city, no, para sa mga katawan sa dakbayan sa Cagayan de Oro.